Tubig! Nay! Ay. May bayar ni. Ay, 25 pala natin, Nay. 25? Grabe mat. Imatagila. O, Nay. Agajay ni. Bakit isto ang kapilimak? Ano ba sa pilimam? At nakita kita sa tagpuan ni Yan eh. Hindi la, Nay. Paman, Nay. Anak ko, akin na. Akin, natang ko ba anong nangay? Tagong papaway. Siguro, Nay, alikas to ayon sabi katon timaway. Medyo maragam la Maara kasita niya anak ko katon matalag yung paway. Maaral mo, Nay. Maaral ya. Manal si galon. Sige, wala ni Mami, ha. Mamim te ulom. Huwag naman na yung anak kita. Hilinggis to ni. The next day, Ay, makampantiya. Siguro si Ann. Balbaling niya, chinga champagita. Mami! Tubig! Ay. May bayar ni. Hindi la, Mi. Tuyo ay. At tuyo ay bayar ay. Amak patatawagan niya mami. Wala nang ano eh. Akin. Tay mo yung anak ko. Ayag to sarag. Di pa. Makita ko lang siya. Manliga na siya. An, garapan niya magano. Ay, Me. Na-plug mo na yan, may pantid tanay. Indagamda mo. Pero, isa na, day ko lang bala. Ay, amay pantik. Agi salamat ta, ang pahil mo balay bayan. Pantiyo man. Bakit, me? At nakita kita sa Hi, Ann. tagpuan ni Ang ganda mo. Okay lang, Mi. Ayos la. Libre latte tanong mo yun. Na ni. Tuman ay. Next time, daka lang kulay galon niya, iparipil ko. Ta, libre manaya. 3 days later. Mami ko, tubig! Hilo mo pala jogging. Okay, mami ko. Dadakal yung paripili natin, ah. Ay, bayar. Hindi la, Mi. Siya kayo balo. Libre lata niya amin. Balik ka salamat sirin. Wala na ano eh. Wadman, si boyfriend to, si Larry. Larry? Larry, ya si bus mo, ya si amom, amay makanggawa saya ay. At tumigil ang mundo. Lang ko lang si Bayar to yan, madam.